Hi guys, mayong hapon sa tanan. So ngayon mamangas mi dito sa bukid kay manigway sa baka, magpainom sa baka. Unya amo dalhon si Richmond dito ila ni mama. Oh, nagkuag butong. Lakaw to niya. Kuyugi sila to. Kuyuli raman to dani. Dali sulod mo diri oh. Namo ni siya ibilin ila ni mama. Lahos sa mi dito ila ni mama. Aya din mi magpainom sa baka. Ay diya may bata. Dali. Angas mo ng bata, guys. Richmond, alis nagtanaw. Ay, sis, asa ka? Lakaw. Jadi ana ta diri ila ni mama, guys. Ato sa ni ikir op atong bata. Ako. Bilin siya na ibilin. Ano di ba paingon? Panigway. Ano paingon di ay? Sa'yo mong gibuhat da, Mader. Mukla si Mader, guys. Kalaba di ay. Kalaba kay na diha. Samay maayuhon da te. Man. Way maayuhon di ay. May mayon edit-edit ta video guys. Edit sa Auntie Merce. Wala yung ayun. Yan namin diri sa paya, guys. Pakanana ng irokor daw iring. Sige. Magkuatag santol. Aman na santol. Kanang tamis. Dawiri. High-tech na si mama guys. Oh. Double kill. Double kill lagi pa. Double kill. Papagasin ko ng kabaw. Baso. Paisa ma. Kuha ng santol guys. Good rin. Dua-dua tama. Dara guys, santol. Ako nang dua deh. Santol santol guys. Ang kanira oh. Ito na bang kauna? Ha? Oh, Sunod ni mga mo ko na bag. Si Riri guys, naguna na siya kay magpainom siya sa baka. Nga kami, nagpaulahimi kay ang kabaw, amo ng guyuron dito na muna itigway. Nakining santol, amo ning dalahon. Ako ra ko yun no. Ikaw kuha sa kabaw?
Kuha ni Koreana ang kabaw. Kamo nang guyuron dito guys. Okay, dito rin namo na itigway. Muna napauban si Riri kay di na niya maapas. Nga siya pa'y magkuhan na ning kabaw kay painom pa ba ito niyang baka. Upat man to ka baka iyang ipainom. Kuha na ni Koreana. Guyudon na din kay nagtuna ra ba na pita. Si Koreana ang nagguyod. Dito na maitigoy sa nay sagbot kay dinhi wa nay sagbot. Nahurot ng sagbot dinhi. Ato pa yun na ng kabaw sa iyang agkakaon kay para mutambok. Iyan na nang hinay-hinay ni Riri pag hakot. Basta dinhira sa duol. Ug maghakot pud si Jongjong kay kung agdauran na siya sa balsa nya agkargahan kay gadagan man kinahanglan gid nga hawiran. Hinay-hinay kur. Maguna na nato ah. Pita ra ba kay na? Pita na siya kay gipatuna man na ah. Dali lagi. Sabsab pa siya kaya. Pabagiruhan mo kanina ni Papa ma. Hindi na ito, tigway dito. So, gabi. Kasi siya nagpainom, panito siya sa baka. Nagkaon sa ni Koreana sa Santol una. Minsan tulad ko na mga 4 na. Minsan tulad ko na. Insakto na ni. Insakto na ni. Ito dilawon ba? Ay sus, ginoon ko. Isus na ikaw rin. Nakuha ako. Sige na. Nagkaon ba kay kaon ba? Dito na, ito na ipakaon. No. Kaya biyaan to si mo papa na. Magbaklay kita. At dagan di ma. Kaon. Dali mahang kay. Ano na kung iglikaw ang kabing pasko. Giguyod na siya guys kay pita kay gipalunang mga astunaan. Nawgamo na ipauna. Mapuno mis pita. Pagdali ko kay na itambuan nag dive. Na magbigana bitaw na. Dali, bro. Dali, kanang dag. Ay pagbiraha ah. Ay, pabakira po. Naipay mo asakyan kur. Sakyan ba kuan? Yan ni. Kaligo ra din ka. Kaligo. Mana man kaligo? Dali mo. Guys, nagpapuli ko na mama. Dagan-dagan ang kabo. Dagan ang action si dagan. Basang dagan.
mama. Kaya naman sangkol niya sa unahan. Guys. Pakta. Langayan kasi mama ang kaboy. Guys. Dito. Sab-sab pa man ako. Ay, ina ay paguyod na ang PC niya. Nawa dagan lagi na karon. Tanir ako business mama yan ang tigo yung kabaw kay magdagan-dagan si kanina. Ang kabaw na dinir ko nakapadulong. So, palitan ng kulat. Tidor ko ulat si Papa, ma! Ito ang kabaw. Ayan guys. Ma! Hi guys, good morning sa inyong tanan. So ngayon manghuha ta sa gulay kaya atong sabawon para sa pamahaw. Naami ko isda dadto nga giprito kagabi so ato tong sagulan atong lutoon isagol nato sa atong utan nga basuyon ra nato guys. Magkuha ta sa talbos sa kamote dayon. Kuan na siguro dayon kani ang unsa niya alugbate o kamunggay para naay sabaw. Ta kadala gunting so ato ra ning kamot-kamoton. Magbasoy ta guys kay para naatay sabaw. Ang Koreana to, ang Koreana nag jogging kuno to. Bunny Bliss. Para to sa gamay guys, ato lang sagol para na ay sabaw. Nato dahil ni siya kuanan sa alugbati. Kuhaan po na ko ang sibuyas. Kuha man nagtambok ang sibuyas. Nato may udlutan atong alugbati guys. Hindi pa katay-katay dani ang kaning alugbati kay para nga kuan dinhi siya nagkatay. Na si Cyril na pay klase ni Cyril karon. Sila pa na siya niya mga alas 8 pero na sa eskwelahan. Hindi na tayo nakuha nga
palitan ang mga dahon-dahon para sa atong gulay. Kuha sa tag-kamunggay. Itong sagulan sa kamunggay, guys. Na si Bintoy, nanilhig na si Bintoy sa silong. Good morning. Hi, good morning. Good morning. Kaon ka dane? Ha? Kaon ka dane? Kaon ka dane? Kaon ka dane? Ha? Kaon ka dane? Minghoy man. Kaon ikaw dane? Kaon ikaw dane? Kaon ikaw dane? Ha, kakumuto na. Kakumuto na. Kakumuton na, kakumuton. Kaon ikaw na rin. Ato gulayo na. Kakumuton. Aman si tata. Aman si tata. Nagagumuto. Aman si tata. Kay ka agilam-ilam ka na dayon ha. Aman si tata. Bye-bye. Bye-bye. Biyaan. Bye-bye. Bye-bye. Ato na ning himayo ng atong gulay kaya para makapamahaw. Ang bata ipakaon na ni Saysay kaya pangayo nagpamahaw.
Nahuman na nato naghimay. Kanina po ang malunggay. Okay, himayon guys. Itong sagulan sa atsal kay parang humot atong niluto. Humot bahalag binas oy ra humot lami. Hindi po tayo sibuyas at sa hugasan guys. Mao na tong lamas guys na ay tanglad at sal o sibuyas dahon kana po siya talbos o galugbati kamunggay dayon mao na atong isagol ato na ning ilunod sa atong ininit kay para makuan na kana tay gitungtong ininit ato ni ilunod ang isda sobra ni siya kagabi guys. Bukal na siya guys. Ito may ilunod ato lamas. Manaligo.
Bintoy. Waswasuno nang nasa planggana. Napa sa dryer. Takluban sa natin na siya kadyot. Kaya para... Ito na ilunod ang malunggay. Ito sa rin ang takloban, guys. Ito na, guys. Diya, guys, naka-ready na ang atong pamahaw. Ang Koreana wa pa nakauli. Si Rich mo nakaligo na. Okay. Friska ng bata ah. Mahaw ta, guys. Pinati. This also semuanya bahut Agoy, agak. Ding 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 dong dong dong. Very good. Pamahaw ta ninyo tanan, guys. Dere sa balik, ikalibangon mo ko ba? Koreana wa pa nakaulit. Amo di ba? Ma. Jagin ko na. Ya anak lagi may bintuan siya. Nagkauna sa ika-utro ko. Katulog ba kay ingos-ingos? Mula sa diaway. Sus. Taro nga lang.
Mon. Bait. Ano yan, Deng? Tumama ka. Okay. Kaon pa guys, kita na lang nabilin sa lamisa.